Mga kaigsuunan, ni ang laing sumpay, ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat ako. Maghulat ako, magarando. Ugngan kong yun siya kutob sa akong mahimo. Kung iya ka ng buhaton, Jimboy. Nang taling. Mao ka na, Jimboy. Bisan og napugos lang siya pakasal kang Raymond. Apan pahanda na niya kini. Nahigot na siya sa kaminyoon. Ugwa na siya kagawasan nga mangita paglain. Aw, kana lagi kung kita'y pasultiho nang batik yun kayo na. Patsiruna nang nataling. Bisa na sayo na siya nga dakong sayo nga magpabili ng gugman dito niyang Rene. Apan, dili gud niya madawat nga pagikalimot rin nang. Maungkag yun lang kami nyo ni si Remo nang. Mao nga magtinabangay tag-ampo sa Diyos, Jimboy. Ilamdagan lang untang hunahuna ni Alona. Nga dili siya musubay sa hiwi nga dan. Ako noon nagtaling. Magampo magid ko. Magampo gid ko na nga dili sila magbuwag ni si Raymond. Kita ko ginagubot nga magbuwag siya ni si Raymond nang uy. Apan, dili ko pasalig nang uy. Nga dunggon sa Ginoo akong pagampo nang. Kay sukad sa biya sa akong pagkatao nang hangtod nga dako na ko ron. Wa pa biagid ko nakasuway kumpisal sa akong sa pari nang. Uy, mao ba? Sukad ba sukad? Wa pagiday ka mag-asuway og kumpisal, Jimboy. Panang ay. Bosa, di ko makamay Ginoo nang kay kung dili niya dunggon akong pagampo. Asa mo na dos Brando nga di dunggon sa Ginoo nang kay kawatan to kanding. Ay, sige lang taling ay. Basta nanangin ako ni mundaan nang. Nga ugma, nga malarga na ko ugma buntag sa iyo. Basta hindi tayo magkita ugma nang. Sige nang, ato na ko. Sige. Hayo-ayo sa imong pagbalik sa syudad, Jimboy. Huging na si Alona palihog dong. Ang daghan yung kayong salamat sa dako nga kantidad nga iyang gihatag. Ing na siya anak, Jimboy. Igo na ning tanan na tong nakumpra yang mamaulit na ta. Sige, Ma'am Aluna. Sige. Sige. Human naman tagpayad sa counter. Tana, ulit na ta. Sige. Ay, kining Ma'am Aluna. Ako pa, ikaw, Ma'am pa. Magpapalit ka ni si Raymond og auto. Auto pa, para doon na po kay imo. Aragod mangupra ta. Ay, dili na ta mag-taxi. Kay mag-auto naman ka. Ay, dili lang ko, oy, Daryang. Di man ko kumaka maong mo drive. Ay, sayo naman ko kaayo na, Ma'am. Magpatudlo ka ni si Raymond. Ay, dili lang siguro ko, oy. Murag, lisod man tingali na mag-drive, Daryang. Basin og mabangga ta simba ko. Ay, dili man ko doon. Mabanggag yun. Ay, alala, Ma'am. Imong cellphone, miring. Ay, basin og story mo na kining nanawag. Uy, si Leia man eh, Daryang. Ay, si Ma'am Lia di ay? Ang imong amiga? Maayo lang utag tubagkon sa animal nga Alona ang akong tawag. Hello, Leia? Hello, Day Alona. Di ako sigawa sa gate. Atubangan sa inyong bay. Ni ako kay nagsabot ba yata nga manuroy sa syudad. Hala, ay, husto na ituod. Sorry kayo, ha, Leia? Nalimot ko nga miingon ka man ay nga mubalik ka aron ka manuroy ta. At di ako karon sa mall. Kuyog Mr. Teryang, nangumpra ko og para konsumo sa bay. Uway tao ron di sa bay. Okay. Mao di ay nga ganina ra kong nag-doorbell niya. Wagay na nga blis sa gate. Sige, mabalik na lang ko ugma. Sige, bye. Sige, Leia. Bye. Bye, friend. Animal. Nanglakaw di ay sila. Kanusa magit ka ako makakita timing. Aron matuman ko ng tanan namong plano ni Briggs. Kanusa man. Gusto na ko nga magkabuwag sila.
Kinahanglan nga tili gyud namo kinito kayo ni Prix. Kinahanglan gyud. Mau ba? Ado ka na, Jimboy. Ano ni Pablo? Kung pasindogay pa ko makabalik kung duwaw din ninoy. Kung pananglit nga mabalik na si Barry ninoy, ay nalay niya nga. Silingan mi ni Alona dito syudad. O pasabtag siya noy. Ay kalibala noy, ikalibalag sulti ni Barry ni nga. Minyo na si Alona nga may bana na gid siya. Wa ko masayod. Kung saon ko niya sa pagsulti si Rene, Jimboy. Dako gyud akong pagtuo. Nga bisan minyo na si Alona, nga iya gyud kini nga pangitaon. Ug mo na gikahadlukan ko, nga tingalig maghimog lakang si Rene, nga masupak sa balaod. Managsama kita gikabalak anoy. Nga may tabong sa umabot ng mga adlaw noy. Nga dili gyud niya madawat ni Rene nga minyo na siya. Ug pangitaon niya kini noy aron niyang bawion. Busa ni Pablo. Inik-abot sa gayon nga mabalik na si Rene. Pugni gyud siya taman sa ginawa noy. Nga dili niya buhaton ang tanantang gigadlukan noy. Nga pag-ilog ni Alona kang si Raymond. Kay si Rene ang alkansi noy. Dato si Raymond. Ug siguro ko noy. Nga kung magagubot silang duha noy. Si Rene gyud ang mapatay ni si Raymond ni Pablo. Jimboy. Mao ka na noy. Si Rene mo yung dihado. Siya ang lupig sa tapad noy kung magbrasuhay sila ni si Raymond. Ay dili basta-basta ang banggaon si Raymond noy. Kay milyonaryo siya. Samtang ka mo. Pobre biya mo. Ingon lang ganyan ang buhaton ko, Jimboy. Kaya di ko gustong mamatay ang akong anak. Ug kung siya po na magkapatay unya ni Raymond, mahimo gihapong ngit-ngit ang iyang kinabuhi. Kaya tuman unya siya tugpas bilangguan. Ay, pero nagtuog ko noy nga si Rene gyud ang mapatay ni si Raymond. Kay kung dili gusto ni Raymond nga siya gyud mismo mapatay ni Rene noy. O yano rin siya masulog tao noy. Aron ipapatay si Rene. Pabor gyud sa tapad si Raymond noy. Kidato siya. Nya ka mo. Sargod mo. Kumpara niya. Layo ra kay mo ni si Raymond noy. Hugaw pa mo iti sa manok kung magibangga mo ni si Raymond noy. Bisag pustaanay pa. Pustaanay ta. Kung magagubot sila. Aray ko pustang Raymond. Raymond ko. Nya ikaw Rene. Okay. Pilipustahan mo kay kasdante ka. Lakaw na, Jimboy. Uging na si Alona. Ngagabaan na siya siyang pagbudhi sa kong anak. Gabaan na siya, Jimboy. Noy Pablo. Oh, nagkabay ba na maguka ng imong bag, Jimboy, nga miani silang Raymond? Ay gikan ko sa amo si Ray. Sa probinsya ba? Amaw day nga pila ka adlaw ka nga wa makaduaw din he. Oo. Sastilan. Ug yun na, anong nagdaa ka magbag? Ha? Wa ka pa day mulahos ug uli dito sa imong gisteran? Sa ilaban ni Kumadre Erlinda. Diniki ko mula ho, sir. Kay may importante kong tuyong Alona, sir. Ako isang pebawon nga si Rene nga kanhin niyang uyab. Hapit na mabalik din ni si Bonoy. Anoy na noon, sir. Kinahanglan nga may bawo si Alona ni sir. Aron dili siya makahinayak ug doaw sila napit ug magkita sila ni Rene. Unsa? Si Rene nga kanhi uyab ni Aluna? Hapit na mabalik? Kay gano, managkaila gyud ay kamo ni Aluna o gatong Rene? Ha, Jimboy? Managsilinga na gyud ay mo ni Aluna? Si Alona, sir, asa di ay? Nagkuyog og siliya. Namuroy. Mao ba, sir? Kalimti tong gisulti, sir, ay.
Komedyante na ba ko, sir? Komedyante na ako, sir. Hanggaw ka magkadigdak ko. Ikaw na eh. Muariw na ko sa CR. Ugos lawas. Sige, sir. Tilimayo na may laing konsultihan nga bahin ni Bayrini nga hapit na mabalik diri si Bok. Si Aluna na kaya konsultihan ini. Uy, may sakinang may abot ay. Tiriang, day! Ako re-ablis git, day! Kung si Aluna man kanya niya kuyog ni Lia, ang hita ko paagi nga magsulti may Aluna, nga kami ragyot. Kinahanglan na masayod siya, nga nagadoon lang papauli ni Rini gikan sa Manila. Kinahanglan nga masayod siya. Basi makuno siya og pagtuaw dito sa probinsya og makita silang Rini. Dili maayo nga makita pa sila. Dili yun. Uy, abi na kong tsalo na nga miabo, sir da. Ikaw mo ni sir. Nagkabibag ka magudan ng imong bag. Nagkauli ka na dagikan sa bakasyon sa imong probinsya. Dali kang nabalik, ha, Jimboy? Kuhan, sir, kanang ako magdugay dito, sir. Igor akong miduaw dito sa akong mga parente, sir. Wanam ko'y ginikanan, sir. Ilang tuwapos naman ko, sir. Mo ba? Huwag ka pa dahil muli sa imong gistaran kay nagkabiba pa man ka ng bag mo. Pa, sir, hindi ni kumulaw, sir, kay bingawon man ko ninyo kay nila ni Ma'am Lilinda o ni Lia. Pauli na dito eh. Oh. Tiyalig, nagtipunog na rin itong mga buluhaton ni mo dito silang Lia. Sige, sir. Uliin lang ko, sir. Wapaman sa day Aluna. May kuyog mo ko nila ni Lia og Panuroy. Sige, sir. Balik lang niya ko, sir. Ha? Balik lang niya ko. Uli na ko, sir. Bye! Nanuri na sa day sila si Lia o Galuna. Nagkasuod sila bahay lang. May noon. Gikalipay ko kayo kiniog na ko nga nagkasuod na pag-ayo si Aluna o si Lia. Mao ba di ay, Day Alona? Nakauna-una ka nga mag-practice og drive? O niya, mapapalit ka ni Raymond og kagalingon mong auto? Mao na ako na una-unaan, Leia. Aw, kana kun musugot siya. Mas maayo magutingali nga doon ako'y kagalingon nga sakyanan. Aron nga kung gusto ko nga muduaw sa among probinsya, mag-adto na dayon ko nga ako lang. Di ba? Kaswerte pining animal ki. May umaato niya siyang sakyanan. Makalagot. Pero noon ako, mag-agad lang ko ni Raymond. Kung dili siya gusto nga tagan ko niya kagalingon nga auto, dili na sa kumamugos. Mau ba? Gusto ka nga may imog ko galing mo sakiran? Unta dong, kana kun okay na nimo. Pero kung dili ka, dili na sa kumamugos. Pero ko balibad bang ko? Ikaw yun. Okay. Palitan ko ikaw kagalingon mong auto. O tudluan to niya ikaw sa pagmanihog sakiran. Papan, may unang tas paglihok ang imong lisensya. Aron, makahimo ka na sa pag-drive. Salamat dong. Kung makamao na gani unya ko og drive pa, unya may sakyanan ako. Mahimo pa nga ako ra ang mobisita sa among probinsya nga wa ka. Busy ba kasi mo negosyo? O siya ako ba? Asawa ko na ikaw, Luna. Busa ang negosyo, ato na ng duha. Atong duha. O sa umaabot unya na ito na. Ang lain niya ito, binili ito si Jimboy ay. Abot ang gikan silang probinsya. O dinilaw sa ato. Nangita man ito mo? Unsa? Ay, nauli na tayo siya? Oo. Sir, pinanawag ni mo sa telepon no, sir! Usa ko no si mo sa naligan sa mo punsya! Oo, sige, Tiryang. Ina siyang pa doon na kung mutubag siyang pagtawag, ha? Di, Luna? Tubagon ko na ning tawag sa telepono. Sige dong. Nabalik na tayo si Jimboy. Di ka nga miduaw sa among probinsya. Ug nangita ko na siya nako. Nga na magha. Nabalik na ka si Rene. Gikan sa Manila. Ug mo ituyo ni Jimboy nako ang pagpahibaw nga nabalik na si Rene. Ay, Diyos ko. Nasayod na tingali si Rene nga minyo nako.
Bisan maya kung kasal namin si Raymond apan si Rene. Si Rene paghihapon ani asa kong kasing-kasing. Si Rene paghihapon na natingban ko sa kong gugma o pagmahal. Mao ba, ha? Grabe na gidi ay inyong kasuod ni Aluna. Oh, busa-buhato na nato ang tanan, Briggs. O, sa mga kitubayan ta. Mangita tag timing. Og ning imong gitaho nga magpapalit siya kang Raymond og kagulingong sakyanan, nindot. Nindot kung may kagulingon siyang auto. Kay masayon ang pagbuhat sa tanan ta mga plano kung doon na siya sakyanan. Unsa? Mas maayo bitaw to, Iho Raymond, nga may kaugalingon nga sakyanan si Aluna. Aron kung doon na siya personal nga lakaw, makalakaw-lakaw dayon siya nga dili makagad nimo. Mabda na ito ko, Dad. O malakaw miron. Aron makikita sa sod ko higala nga makatabang, aron dali ra makalisensya sa pagdrive si Aluna. O human sa mong pagkita sa kuhigala, tuduan ko rin si Aluna sa pagdrive, Daddy. O kana, mas maayo na nga doon na siya sakyanan. Ako bitang dalion nga, magkapraktis siya pagmanihog sa kinandad. Mintras wa pa siya magsabak. E kung umabdos na niya siya, dili ko na niya siya pagdrive, Daddy. Ay, pastilan. Maayo kay nagisgot ka niya na. Sige, dalian na ninyo, ha? Kadugay ba na kung makakita ang apo, ani, oy. Ingon din ni anang imong nahuna-hunaan kung may kaugalingon ng auto ang animal nga Alona. Oh! Kung may sakyananaw niya siya, ingon niya na ang ipabuhat ko ni Marlon. Di ba nindot? Nindot ang paagi nga akong nahuna-hunaan, ha, Lia? Husto! Husto tuod, Briggs. Nindot na maong paagi, ha? O sige. Mutabang ko na mas dali nga makabaton o sakyanan ang gikalabutan ko pag-ayo nga animal nga si Alona. Kana! Naghinawinom na gid ko, Briggs, nga magpabuwag sila. Aron ako na usabang musud pagbalik sa kinapuhi ni Raymond. Ako lang si Raymond. Ako lang si Briggs! Ay, mao pa, Ma'am Aluna. Hala, og pa rin makuha ang imong lisensya. Og magkamaog ka na po mo drive, di ay. O, Diriang. Pero, dili pa kay ko haniti nga mumaniho og sakyanan. Pero kung mapalitan na unya ko ni Raymond og auto, mag-practice na gud unya kung maayo. Ay, maayo po nang doon na kay imong sakinan, Ma'am. Oy, aron, kung mangumpra ta, nga wa si Sir, adi na ta mag-taxi. Ay, kamindot. Ay, ma'am, lain may ato. Tuwa din si Jimboy sa sulod ay, ni Asia. Kay nagpaabot nga, kanang muulit mo ni Sir. Gusto ko na siyang makigsulti ni mo, ma'am. Ni aday si Jimboy? Sige, aton ko siya sa Mighty Race. Gusto sa kong makiksulti kang Jimboy. Karon nga ni anata sa Mighty Race, Jimboy. Sige na. Sultihan ako kung unsa ka nang buot mong ipahibaw na ako. Sige na, Jimboy. Manday, dahil na. Ning mga ikayo na, day. Ayaw na pag-adto sa itong probinsya, day. Kay, matod pa ni Pablo nga, amahan ni Bayrini, day. Pipila ka buwan, gikan karon. Mabalik na si Nini, gikan sa Manila, day. Kay, andi na kuno sa isahin sa trabaho sa ilang amo sa Cebu. Unsa? Si Rene? Hapit na mabalik dito sa tunapit? Hapit na mauli si Rene? O, day. Sa kinigabati kong gitaho mo kang Alona, Jimboy. Raymond! Si Raymond? Naadi ka diya, sir? Nakapati di ka sa mo panagsulti, sir?
Oh. Mauna yung suot kayo mong duha. Huwag kanunay kang muduaw din sa bahay aron makikita kang aluna. Kaya managkaila na dahi mo. Silingan dahi mo dito sa inyong probinsya. Sir, kuan ka nang... Raymond, Hapit na dahi mabalik at tong Rene sa inyong probinsya, ha? Mayo ka na sayod ko eh. Gikan ka ron. Mas musabot ang pagpigot ko kanimo aluna. Aron dili ka makaduaw sa inyong dapit. Dili ka na pwedeng mo pakita pa sa inyong probinsya hangtod sa hangtod. Raymond! Si Raymond. Mauri ay gusto ka makabatog sa kinan. Aron sa'yo na lang unya nimo ang pag-adto sa inyong probinsya nga ikaw lang. Aron magkakita ka mo sa kanhi mong hinigugma. Mao ba day Luna? Magpapalit na yung taka ni Sir ug kagalingan ng mga auto? O, Jimboy. O ikaw, Jimboy, nagmahay ko nimo. Sir, Tungod kagawa kagid busultin ako. Kung managkailab na mo, og silingan mo dito sa inyong probinsya. kuan manggod sir ka nang kining... Hilom, Jimboy! Sir, Ay nila pagtingog pa. Tungod kay klaro kayo. Na gusto kang mutabang ni Aluna aron magkabalik sila ni Adong Rene. muli kitang natin ni Ron. Pagan mo si Bilyan ni kalakiyada. Dili taon si Raymond, oy. Nasayop kasi magkituhuan, sir. Kay bisa bang tanong pa na mo sa Luna, sir. Ako may sigitan baga na niya, kakalimtan niya si Rene. Kay minyo na gud mo. Minyo na gud na siya. May bana na gud na siya, gud. Layas na, Jimboy! Biya ni nga kong panibay! Og mo na lang kini ang katapusan mong pagtunob ni nga kong kaugalingon! Raymond, husto si Chipoy. Uwa siya mangitag paagi nga magkabalik pa kami si Rene. Kano na siya nga magtambag na ako, kakalintan ko na lang siya kay uwa na kagawasan ang among gugma ni Rene. O kisay mo patuon, ha? Ako? Ha? Kamu ang masuod kay managsilingan o kababata pa mong duha sa inyong probinsya. O dayag na lang. Nga nahagyod nimo ang iyang simpatiya. O ikaw, Jimboy. O sa may ibaabot to. Biya ning akong panimay! Usa man di ka mo biya? Ha? Raymond! Kay kuhaon ko kong pistola o bukat kasi mo! Ayaw sa na istorya, sir. Ay, kasuod na to, sir. Niya, imo ko po silon, sir. Isang pobre lang ko, sir, pero doon na biya tayo pinagsamahan, sir. Kahit kikinig kong palayas mo na. May sabutan ko na! Kay kuhaon ko kong pistola! Patyon ka buwanga ka! Sabutan ko na! Raymond! Iya, day, murag tinudan na yun kining kasir ka. Murag mo patay ko siya na ako, day. Piya na lang, Chiboy. Sige na. Huwag magtiyaw si Raymond siyang gisulti. Piya na. Ayaw, Jimboy! Ay! Kung saan? Gusto dyan ka nga mamatay ka? Ha? Oo, musibat ako! Musibat ako, day! Hain mo ito animal! Jimboy, tariya! Hain na siya! Ay, natuwa na, sir! Uy! Ayaw na tayo nagwarawara. Anak yung pistola na, sir! Kasi puputo na og maigo in taon si Ma'am Aluna! Aluna! Balik diri! Wapat na mahumag para sulti! Balik diri, Aluna! Sir! Sir, ayaw na tayo padala sa imong kasukutaon, sir! Uy! Pasik magkapatay ka og tawo ba? Kalma lang tawon, sir! Uy, sir! Balik sa imong gibutangan kanang imong pistola, sir! At dito, sir! Palihog, sir! Sige na tawon, sir! Kay ginervyos ako nga nagtanaw ng nagdakag pistola, sir! Uy! Milakaw siya, Teryang. Ma'am! Ay, nakunsa mo to siya, ma'am. Oy! Nga pero di magkanyang subukan ni Jimboy! Huwag mo kumasayod sa inungdan, God! Huwag naman lamay ako na abtan nga iyang gisinggahan si Jimboy o gipalayas! Bago ka pa din ni Teryang. Maungwa ka pa masayad sa matuod ng mga panghitabo din eh. Ay, kaya naman! Unsa man gyud ay ang nasukan ni si Raymond kag Jimboy? Ha? Unsa man, Ma'am Aluna? Ay, sige na, ma'am! Suti ko sa tagang ng mga panghitabos ninyong kinabuhi! Ako po kumasayod pa! Pero, ay, dihay mga higayon nga nagtungog ko, ma'am, nga ikaw, hiskutan nila ni Sir Hector o si Raymond! Nga wak ko no kay gusto ni si Raymond! O
nakadumupot ko ha. Nga ikaw ko no, tunay uyab nga, gihinganlan o ga. Rene! Abat, nga no si Jimboy, matikasok ano ba yun ni Sir, tawad ay. Huwag yung ko makasabot, ani ay. Pamati Tiriyang. Ingon na ini ang tanan nga mga panghitabo. Pamatik maayo Tiriyang. Ngano ka ko, Jimboy? Nabalik ka man nga murag natulala. Nya murag kag nagkurog sa kahadlok. Wah, Delia. Ay, lang ko kuno na, day. Gigutom lang ko. Ang dami noon ko dito makaon, day, sa kusina, day. Kay, ikaon ko niya akong gibati nga kadlok, day. Sige na, bata day akong Nabuang ka, ha? Ikaw may boy din, he? Unya kayo mo sugon pa antam sa mong pagkaon? Sorry, day, nakalimot ko. Boy mo, day ko na, day. Abinog ako yamo na. Nga ikaw akong mate. Kaon sa ko, day, ha? Gutom kay ko. Kaon sa ko kadiyo, day. Lasa kinimbuang nga, oy. Hanggaw gig utok nito, Hana. Ay, mo ato man ako silang Raymond aron makikita tong animal ng aluna. Pagikapoy hinuon ko na. Gikan sa gistiran ni Briggs. Ay, mo-relax na lang una ko. Pupahuway una ko. Kigibunog na pag kong maayos kama atong Briggs. Ay, musod una ko sa kong kwarto. Nga naabot din sa syudad. Kung nahimo nga katabang nila ni si Raymond kani ato sa ulitaw pa siya. Mao ka na Tiriyang. Ug napugos lang ko sa pagpakasal ni Raymond. Kay dili ko gusto mamatay siya. Sumala sa imo pagsaysay na kustanan, ma'am. Klaro gid kaayo nga tinud-on gyud to og kablit ni si Raymond ang gato sa pistola kon gitinuod pa to nimo biya. Apan ang kunan ko Tiriyang. Nga doon na niluna si Raymond diri sa akong kasing-kasing. Apanambot nga ano ko. Nga hangtid karon. Mas dako pa man gid ang akong gugma o pagmahal kang Rene kay kang Raymond. Mauli nga plastic sukuan ni sir. Kaya magpaday ninyo sa sultihe nga managkaila ka mo. O silingan dito sa inyo. Natuko to si sir na si Jimboy. May tabak o panita o paagi nga. Pagkabalik mo at tong Rene. Ay, ma'am, alo na, ma'am. Kambak ko lang, ma'am. Liyo na ka mo ni si Raymond. Pusa, wa na kayo kagawasan pa ang inyong kugma at tong Rene. O kung tinuod man gani ang gisulti ni Jimboy, nga hapit na babalik sa inyong probinsya si Rene. Ay, ma'am, ayaw naman lamang gayon pag-adto dito, ma'am, aron makikita ni Rene. Kay kung buhaton mo ka na, hala, dako gid ang posibilidad nga magpadayon ang inyong relasyon. Dili man ko na matawag na magkabalik kay wala man mo magkabuwag. Kuyaw kaayog hagdon kanuog tabat at turi niya ron. Nya, inig hagad niya alamadala po dayong ka. Patay! Hala ko mahitabo na, ma'am. Sigurado ko. Gaduna kay dugo na mubanaw sa yuta. Hala kuyaw kaayog hutdon mo patay ni si Raymond. Tiriyang! Ingon niya na ang naitabo dito sa inyo, Iho Raymond. Buot mo tagpusilon si Jimboy. Ug mayo na lang gani kay wala si Jimboy dihang mibalik ka na nga nagdag pistola. O, Daddy. Kay kung diha pa siya sa pagbalik, pusilon ko gid siya. Patyon ko gid si Jimboy, Daddy. Apan nga numan, ha? Unsa may sa nga nabuhat ni Jimboy? Way ayon ang tawhana, Daddy. Tungod kay tuwa siya dapig sa relasyon na ni Aluna o gatong Rene. O gusto din niya nga magkabalik sila si Rene o Aluna. Ug mo de hinungdan nga moadto siya sa probinsya kay magsusi day siya kung naabot na ba si Rene gikan sa Manila. Oh. Taon-taon ako nagpamilaw siya ng palagsulti, Daddy. Og tinaw ko yung nabati nga namuong si Jimboy nga hapit na mabalik si Rene gikan sa Manila. Unsay buot mong ipasabot?
Nganong nakasulti man si Jimboy ana? Ha, iho Raymond? Dari, ang probinsyang gipuy-an ni Aluna, mausad ang gipuy-an ni Jimboy. Suoday nga higala si Jimboy ug katong rini. Kay managsilingan na sila dito silang probinsya. Unsa? Suoday nga higala si Jimboy ug kadtong Rene. Managsilingan na day silang tulo dito sa ilang probinsya. Mao na, Dari. Og si Jimboy, suoday nga higala ang unang hinigugman ni Aluna nga si Rene. Og si Jimboy, Dad, anami pabor sa relasyon nila ni Aluna ug Rene. Busa, di na ko gusto nga muadto pa siya sa bahay aron makikita kang Aluna. Kaya karon pa ko, dili ni makahatag og ayuhan sa akong pagtipon ang kanunay pagpadauli Jimboy ngadtong Aluna. Iho. Ayaw sa pagsulti og ingon anaw eh. Kasi gunahunaran ni nga si Jimboy ang mahimong taytayan aron makakita pagbalik si Aluna og Rene. Di na ko makubiyan sa itong tawanan, Dari. Basta kay ka karon, di na ko gusto nga magkaduol pa sila ni Aluna. Iho Raymond. Mauna, Ma'am Aluna. Dili naman gud may tapuha. Una kabuha pa kamo ni si Raymond. Kay pasal lagod kamo. Napalaka lang siya nga basin. Makita mo ni Rene o magkasapot mo nga magtabay. Diha masayop sa Raymond. Oo, tinuod. Sa rin paghihapon ang bugat diri sa kong kasing-kasing. Apan man ako'y plano pambihaan sa Raymond, Tiriang. Ug mukuyog ko ni Rene. Dako ka sa Diyos kung buhaton ko kana, Tiriang. Ako na oy. Dili may tabo nga magkabuhag mo ha. Ay, sakti lang, ma'am. Kung mauli si Sir Raymond, ako'y makiksulti niya. Basta mauna ka to, ha? Kalimti na lang ka to rin, eh. Mapasa na sila sa imong kasing-kasing. Kay minyo ka naman. O, wa ka na din katawasan nga mangita pa og lain. Wa na gyud, Ma'am Aluna. Nagsigi ka naman nagyabag-yabag, oy, Jimboy. Pagpuyo ko ng bay. Panday ay wala ibaton din is bahay day. Amo na musuro lang ko kadiyot. Kun balik lang sa kog dayon kun. Ay di na ko magdugay kay gapin sa gabi eh. Ayaw pagdugay, ha? Kay karong sa'yo sa gabi, imulakaw ko. Muato ka silang Raymond. Dahil Lia, panday ka nang putla na lang yung mga ambisyon nga magkamo ni si Raymond. Ay, okay, di na gyud na may tabo day. May asawa na si Raymond. Grabe ka dako ang gugma niya kang Luna. Nga, ang ganin ako day. Di nang ko niya patungon sa ila kay madlog siya nga tabangan ako sa Luna aron magbalik siya ng Rene. Ang sagot ka na kay panulti ni mo, Jimboy. Ang ano nahanap man si Raymond nga, mutabang ta aron magkabalik sila ni Rene, ha? Ay, naglabday mo uy, basta mo na. Maglisod kapag ilog ni si Raymond ug balik day. Mamatay ka na lang. Di gyud na matuman ang gusto mo. Nasayop ka, Jimboy. Hapit na. Hapit na matuman ang tanan kong gipangandoy. Hapit na, Jimboy. Tiriang, may sakinan nga miabot. Si Sir Raymond na tingali ni mo. Agaan pa una ka din, Ma'am Aluna. Aplihan ko ang nakumputahan sakit. Aron makasunod ang sakyanan ni si Raymond, ma'am. Hapit na day mabalik si Rene gikan sa Manila. Paselo ako rin eh. Paselo at taon ko sa dako kong saka na himpo ni mo. Apa ni anak ini? Minyo na ko. May bana na ko. Busa-bisang sakit. Pugsun ko na yun ikaw sa paglaksi din sa kong kasing-kasing. Triyang, Mao na si Raymond. Tuugi ko. Kay dili ko baka ako na pagkatawa. Namulong gayud si Aluna diri nako. Ay si Aluna di ay. Nga
dili gid siya magpulis inyong kaminyuon, sir. Kay nakauna siya sa pagkikugma nimo. Mo ba, Tiryang? Ingon ni ana ang gisulti ni Aluna, tiyan imo. Oh, sir. Oo, gid, sir. Busa, what anas imo kaisipan, sir? Nga pulian ka ni Ma'am Aluna, Nga makibalik siya sa kanini yang nikugma. Salamat. Ingon ni ana ang iyang gisulti nimo. Apan, di ko makubiyan sa Tiryang. Karon nga nasayod na ko nga hapit na mabalik at rin eh. Di na ako papaulion pa si Aluna sila dapit. Aron wa naging kahigayunan nga magkakita pa sila. Sir Raymond! Mayo kay niya ka, Jimboy. Kay gusto kong makigsulti nimo bahin sa gitaho ni Raymond rin ako. Ani ba ako, sir? Kung sa imong gusto magisultihan ako, ug mausanay tuyon ako nimo, sir. Kay si Raymond, gusto mo na ko niyang patyon eh. Bueno, tanas may Teres. Ato ta dito magsulti og tanong. Wa para ba ko'y panihapon, sir? Pwede manihapon lang kung daan, sir. Unya na, Ala, no? tanaw na si Teres. Dili na, Jimboy. Maghurot man hinuon mo panglakaw, uy. Unya ako na lang diri, ha? Wa pagod babalik si Jimboy ko. Mommy, ni ana lagi turon si Jimboy. Mula ka una ko. Manam tagpanihapon ba? Asa ka naman, sad, ha? Makikita ka na sa atong imong giingon nga imong hinikugma, ha? Ay, kanus abang ganda ni mo sa dad-adin Hilia, ha? Dili ang akong uyab akong pakikitaan, Mommy. Basta mabalik ka lagi dayon ko. Sige na ha. Ato na ako, Mami Erlinda. Ay. Kanus amang gyud ka niya dad-a ang iyang giingon nga iyang uyab. Kanus amang gyud ka, ha? Di ay, ha? Ingon na diana ang tinuod, Jimboy. Managsilingan og kababata ra mo ni Alona dito sa inyong probinsya. Ug suod mo na yung higala gatong Rene. Mo na tinuod, sir. Busa, sir. Tabangi taon ko, sir. Nga, di ko po sila ni si Raymond kung magkita mi. Ganon, tugas tinuod. Nangita ka day og paagi nga magkabalik si Alona ug gatong Rene. Ha, Jimboy? Mo na'y nasukan ug maayo ni Raymond nimo. Kay wa ka gid mo sulti nga kaila day mong gatda ni Alona. Kuhan mo ko, sir. Huwag mo manabidayon ko, sir. Kay, abi pa lang libakiro. Di pa ko libakiro, sir. May punto si Raymond sa iyang gipamong nga ikaw ang mahimong tunok sa kaminyoon nila ni Alona. Ala, ino sa nang tunog, sir. Nasayop mo, sir. Huwag ko'y plano nga tabangan sa Luna o si Rene nga makabalik, sir. Kano sa yung adlaw mabalik si Rene sa inyong probinsya? Sultis tino, Jimboy. Kano sa mabalik ka to Rene? Si Raymond! Iyang gisulod si Ma'am Alona sa ilang kwarta. Ay, maayo unta kong tilit na niya awayon si Ma'am, da? Maayo! Yun unta ka ayo, ha? Hala! May sakit ang nami abot! Ay, magdali kong susi sa gawas! Tanawan ko kung si Kinsa ning niya! Ay! Ikaw magod ay kini! Ma'am Lia! Ako ni Taryang. O, ni ako kay muduaw na sa suod kong higala nga si Inday Alona. Ay, unsa? Busa, sige na, be. Dad ako nga to kang Alona. Gusto ko makiksulti niya. Ay, balik lang muna si mong agi, Ma'am Lia, ha? Ayaw ko na og sa muka ang managiayan. Kay dunay kamay sila nga problema. Giaway ni si Raymond si Ma'am Alona. O, unsa? Uy, nga naman ko no, ha? Taryang? Ay, tungod, kinasayran ni si Raymond. Nga hapit na mabalik ang kaningin ni Kukma ni Ma'am Alona nga si Rene. Mao nga, giaway ni si Raymond si Ma'am Alona, oy! Unsa? Ang kanihi nga hinigugma ni Alona, hapit na mo balik? Og mo igikadlo ka ni Raymond, mao ba? Nga magkabalik si Alona og katong Rene? Ha, Taryang? Oh, Ma'am Lia. Pero namulo
Nagsulong si Ma'am Aluna nga dili mahitabo nga biyaan niya si Sir kay kasal naman sila. Dakong sala sa Diyos kung makigbalik pa siya sa kaning hinigugma nga may bana na siya. Di ay ha? Suwayin ako dog ato, Tiryang. Pahibaw abangan ni ako. Basi pa daig matubang nako si Alona. Ay ayaw lang sa lagi, Ma'am. Di lagi tumatubang ni mo, Ma'am Aluna. Wala pa man to'y gana nga mo atubang ni mo, Ma'am. Ay suwayi lang lagi? Og sultiin nga ni ako? Kalain, nasuko ka, Ma'am? Kuan? Nasuko ka? Sorry, Tiryang. Gusto lang gud ko nga makatabang sa gamay nilang panagbingkil. Suod na magun ako si Alona. Busa sige na, be. Suwayi lag ingon nga ni ako. O kun, dili siya mo atubang nako. Sige na lang. Mupauli na lang ko. Silo ako, Leia. Mahal ko lang kayo ikaw. Mao nga, nabalaka ko. Ining hapit na nga mabalik ka to rin eh. Nasayod mo ko. Nga siya paghihapon ang imong kimahal o kay kukma. Ma'am Aluna! Ias, Ma'am Lia, Ma'am! Unsa man, makikatubang ka niya, Ma'am! Ingna si Lia. Na dili makatubang niya sa Alona, Tiryang. Pabalik ka lang siya sunod gigayon. Sir! Akong ingnon si Ma'am Lia! Sige na mamuhuay na ta. Kaya ugma, kuhaon ta na ang bag umong sakyanan. Apan, dudlo ati yung pag-ayos pagbaniho. Arong hingpit ka rin yung magka-drive nga ikaw lang. Nagsulti pa yato si Leia na ako doon nga. Iya ko na kong tudluan aron nga mahanitin ako sa pagmaniho og auto. Mo ba? Mahinoon ko mo ka na. Dali ka niya ma-cut-on sa pag-drive. Malarino ka na niya sa pag-drive. Kaya dagang madaming mo tudlo ni mo. Kinahanglan nga makat-on na din si Alona sa pagmanihog sa kinan. Kay may gusto ni Prix nga buhato ng among plano nga magdasyag sa iyang sakinan. Ay, pagkadagan pa sa guti ni Prix, uy. Kanus ang magiging kamatuman ang tanan kong gustong mahitabo. Kanus ang magyud ka, ha? Sige, Sir Victor. Muli na ko, sir, ha? Aman naman ko panihapon, sir. Sige. Basta mo nagkatawa. Ayaw lang una pakita kang Raymond. Mintras init pa kayang buot ni mo. Bida sa nagsiremon, sir. Ay nga nung masuko ang ginisan ako. Ay nga, wa man taon ko'y plano. Wa sa ko'y nahuna nga mutabang aron magbalik silang Rene. Kato, si Alona o si Rene, gawas pa. Wa pa man sa si Rene, sir. Ingon lang tayo amahan nga. Si Rene ko no, hapit na mabalik to sa probinsya. Nahigog malang pagayo si Raymond kang Alona. Mao nga bibati siya og tumang kabalaka. Nala, sige, lagaw na. Ay, kulpaan tani mo na. Kaya masigot mo na pong kagbalik. Butiya sa di mo, sir. Kaya po nung katahan. Sige, sir. Ay, ato na lang ko. Bye-bye. Kaya naman naman tagpamahaw day. Manlakaw na ta. Kuhaon na to ang bagong mga auto. Sige dong. Sige, tana. Sige, Tiryang. Ato na mi, ha? Di lang kung magdag siya kiran, magtaksi rami pa doon nga magkuha sa auto ni Alona. Sige, sir. O pamati day. Muanay ganit katong Jimboy. Ayaw siya pa na, ha? Di na ko gustong magkakita pa sila ni Alona. Raymond. Oo, Sir Raymond. Mayo. Tara, day Alona. Ato na ta. Sige, tana. Ay, pastilan. Di na kita pwede nga makaanay si Jimboy sa balay nila ni Sir Raymond. Kaluoy po ni Jimboy, ay.
gyud ako padayunan. Kay mo may mando ni si Raymond. Mula ka ko, Jimboy, ha? Og ikaw, pagpondo din, he. Nagsigi ka malagyabag, uy. Mura ka mahinuog dili, boy, ining baya. Kaya magsigi ka maglakaw. Anam sa gumlakaw day kung una ko'y batunon dinis bay. Ay, bisa na, uy. Katabang ka ko din, he. Magpondo ka ginog, bay. Bisit ba ni mo, eh? Ikaw si Bot. Bahala, uroy ka diha. Kung ako'y baton din nakopod ko Karon tataod, matok lang si Raymond. Ay, nawasan tingnan ito si Raymond siyang kalagot na ko. Balik ko dito lang si Raymond Mao ba, Tiryang? Sa'yo day sila nga milakaw si Alona o Raymond? Ay, oh, ma'am! Magkuha na ko to sila sa bagong auto ni Ma'am Aluna. Di ay, ha? Maayo. Gikalipay ko kaayo kinigda ko. Bueno. Dali na lang ko magdugay, Tiryang. Mubalik raon niya ako karong hapon. Maabot gani sila si Alona. Ing na siya nga, dinhi ko ha. Oo, Ma'am Lia. Okay, sige. Ato na ko, Tiryang. Magkamao ka naman laging mo drive. Gitudluan man po ko ni Leia. Kanang iya kong dadon ba, tudluan ko niya sa pag-drive. Pero mahadlo pa dyan ko mo drive nga ako rang usaoy. Pipilang adlaw giga karon. Haniti ka na unyang mag-drive. Dali ra gyud niya ako mahaniti dong. Kay sa Leia kon moadto siya sabay, magkuyog man mi niya magpatudlo na po ko niya og drive. Hangtod nga makamao na jud ko. Magkamao ka naman god. Pero mahadlok pa lang kang mag-drive nga ikaw ra. Nga wa kay kauban. Dinhidi ka kaninang buntag, Leia? Oo, eh. Pero, sa'yo man ko namang nang lakaw nga, nagkuha sa bag-o mong auto. Mautong, tuwa sa garahe, no? Mautong bag-o ni mong auto? Oo. O sige ta na, magkuyog ta. Mag-practice sa ko og drive. Wa ka man kakapuya. Bag-o pa ba mong naabot? Ay, okay na, oy. Tanali kay gusto na sa kong mahaniti ko nga mo drive og auto. Tanali Mao ba? May kaugalingon na gyud nga auto si Alona? Og haniti na kani nga mo maniho? Oh, Bricks. Gani, pag ato ko ganina sa ila, wa siya. Kay nangumpra sa mall, sakay sa bag-o niyang auto. Maayo. Og mauna kining higayon na Lia. Nga matuman ang tanan. Sige ka nag-ingon nga matuman. Di ka po'y nabi ako paabot. Sige na ko dayon, Bricks. Buhata na ang tanan. Gusto na ko nga magkabuwag sila si Raymond o Alona. Bueno, kontakon ko pagbalik si Marlon. Aron magsugod na kita sa atong pagabuhaton. Og ikaw, Lia, ingon ni ini ang buhaton mo. Sige, Solti. Unsay buhaton ko, Bricks, ha? Unsa? Naghinam-hinam na gid ko nga matuman na ang tanan. Ako lang si Raymond. Ako lang siya, Bricks. Busa, sige na. Sulti na. Unsay buhaton ko, ha? Unsa? Ikaw ba? Hinay-hinay lang ko sa atong lihok, God. Hinay-hinay lang ta. Dili ta magpalabi og dali-dali. Kay mapandulon niya ta. Dili na kinibadagi na hinay, oy, Bricks. Nagdali ko, Bricks. Busa buhaton ta dayon ang tanan. Sige na. Sulti na dayon. O si buhaton ko, ha? Bueno, pamati. Ingon ni ini ang buhaton mo, Lia. Pamati.
gid ko. Unya, ma, asa pa man ka ini, ha? Sakto na yung nagkumprata sa mall. Mupaulit na tatiriyang. Gikapoy na sa ko. Gusto ko mo pahaway. Sige. Ay, ma'am, kahapon pa. Naluoy, kit ko nga nakunahuna ni Jimboy, oy. Nga naman, ha? Yang naglakaw ko. Ay, kanang naglakaw ko. Katong naglakaw mo ni si Raymond pa. Naabot si Jimboy. Apan, wala ko siya padayon na. Kay, may sulti ni sir. Madili padayon si Jimboy sa balay. Sagdi lang, Tiriyang. Makiksulti unya ko ni Raymond. Ako siyang ingnon nga, dili na siya masuko kang Jimboy. Kay wa may sanga na mo si Jimboy niya. Uwa, Tiriyang. Ayaw na lagod ka suko ni Jimboy, dong Raymond. Naglagot kong kuha ng tawana. Kaya agad musulti na ako nga maragsilingan na dahil mo dito siyang probinsya. Mao nga nagduda na hinoon ko nga may plano siyang buwagon ta. Nasayop ka, dong. Dong, bana ko na ikaw. O dili na mahitabo nga mabanhaw pa ang kainit sa akong pagminalay ni Rene. Dili mahitabo nga magbudhi ko sa atong kaminyuon. Kana ang ipasalig ko nimo. Salamat, Alona. Sige. Magahin mo na si Jimboy sa pagduoli mo. Salamat, dong. Apan oras ka magpakitag dili maayong lihok si Jimboy, masukog ko niya pagbalik. Raymond. May siya ka namang miyabot. Kisam kang niya. Ay, ikaw mo ko di ay kinihini, Jimboy. Day ako ni day Tiriyang. Ay, binimog kinsam ko po sa kay taxi, ha? Unsa? Ay, unsa may ato nimo, ha? Di na pa ka pwede nga makadayon din sa balay nila. Kahit nasuko nimo si Raymond. Ita sana niya. Yung sa may tao sana ko na niya. Sukom dyan ako, eh. Asa kay mo na isulti ni si Raymond. Dili ka pwede makadayon din sa ilang panimalay. Ita sa nagsiri. Ipauwi na lang mo. Si Raymond? Si Raymond? Salamat, sir. Wala rin ka masuko na ko, sir. Dayon diri Jimboy. O glaos ka to sa may teres kay doon ako importante pagkisultihan mo. Ay. Oh, sir. Awa, Tiriyang. Wala masuko si Raymond ako. Wala, Tiriyang. Ay, ako pala sa Jimboy, oy. Basig iya kang pasudlon. Aron adto ka niya sa sud pusilon. Unsa? Ako pusilo ni si Raymond. Para ako yawan ba yan siya? Naunsa ka man, nagluspad ka, oy! Sige na, dayon. Og lahos na dito sa may tires. Dayon gigutiriyang og kung pusilong ko na si Raymond. Aw, Ginoo nila'y mag-igo sa tanan Tiriyang. Kalimtin ang tanan Jimboy. Wala ko masukuri mo. Salamat taon, sir. Di mo sagid ka ngay masuko na ko, sir. Kaya wala ko isa nga nahimo. Karon mangutana ko. Dito ka magiging sa inyong probinsya, di palang dugay. Og mo'y nasayran mo, nga hapit na mabalik katong Rene, katuas sa Manila. Gani, maam sa dinadungog ko ni mo dihang nagsulti mo ni Alona, di ba? Oo, sir. Karon mangutana ko. Taon-taon na magitong nasayran mong hapit na mabalik si Rene. Sa iyong pagtuo, ninihigay yun ha. Naabot ka katong tawhana ron dito sa inyong probinsya. Ha? Ningigi yun na noon, sir. May posibilidad nga nabalik ito sa Bayrene. Ug ningigi yun na nasayo na gito siya nga minyo na iyang hinigug mga mausyalo na. Di ay ha? Naabot na siya ha? Noon, sir. Di pasad noon ko sigurado siya nga nabalik na siya. Bana-bana naman sa ning ako, sir. Jiboy na kasiguro ko nga mangitag yung paagi katong Rene nga mabawi niya sa Alona gikan ako. Ug kana ang dili ko ikatugot ka mahitabo, Jiboy. Sir, dili na ka na mahitabo, sir. Kasala mo ni Alona. Di yun na may mong buwagon pa. Pero Jiboy hangtod karon. Gibati ko nga
dako pag gusto si Eluna at Tawhana. Busa, may posibilidad yun. Nga madaha si Eluna kung magkita sila og iyang hagdon si Eluna nga magtaban sila ug adto sa layong dapit. Sir, akuan sir ang mayo ni mong baton sir. Akuan, tampagan kita ka. Ani na lang sir. Duawam, duang mga to among probinsya sir. Adto mo dito. Usa? Duang mo dito sa mga probinsya. Ug kung may tabong nga tuwa si Bayrini, nya makita mo. Ang hiwa sir nga di na siya magsamog sa kinabuhi ni Aluna. Ug kung mahimo sir, hulga siya. Ina kung manghitag siya plano ug magtinguha gyapon siya pag-ilog ni Aluna gikan nimo, patyon nimo siya. Jimboy. Mao ba, Iya Aluna? Dinis Jimboy? O gipadayon kini ni Raymond? Oo, Dad. Oo, ginaman si Jimboy. Wa na masuko niya sa Raymond. Ay, salamat kung maman gani ka na. Niaday ko, aron pahibawon mo nga may katabang nako. May nang-apply gahapon sa akong bayo ug ako nala sa gidawat. Mao ba, Dad? Unya si Tiryang, ari na lang siya namo? Oo, diha na lang na ninyo si Tiryang. Ay, nakauyon na masabka mo ni Tiryang nga siya ang inyong katabang din eh. Oo, Dad. Nakauyon namin ni Tiryang. Kining, Dad, ako ba, gusto ta ko nga muduaw sa among probinsya, apan, mahadlok lang ko nga mananghit kang Raymond. Ay, sigurado man ko nga, dili siya musukot. Gusto ka yun eh. Digin mo sugot si Raymond nga muadto ka pa sa inyong probinsya. Basin og tuwa na katong Rene o magkakita mo. Busa ayaw na lang og pamugos pa nga muadto sa inyong probinsya. Ay, ayaw na lang yun, Aluna. Unsa ka nang gingon ni mga importanteng isulti mo nako, dong? Kining de Eluna, di ba matod mo? Gusto ka mang muduaw pagbalik dito sa inyong probinsya? Oo. Gusto gid anta ko, dong, pero di man ko kamusukot. Ganahan gid anta ko moadto. Bueno, musugot ako karon nga muduaw ka sa inyong probinsya. Tinuod ka, dong. Musugot ka na nga moadto ko sa among probinsya. Oh, kapan mo kuyo ko nimo? Kitang duha ang muadto sa inyong dapit. Ug oras nga tuwa na katong Rene sa inyong probinsya, nig-adto ta, magkikita ko niya. Pag-iistorya ko anang ginganlan og Rene. Ug hangyoon mo siya, nga di na magsamok-samok pa siya mong kinabuhi. Apat kung mapakita yun siya glihok, aron niya kang bawion kay kanako, doon na yun utang mahitabo niya. Doon na yun, Alona. Raymond! Dili ko na utang tao. Dili ko dugo og kriminal. Apat oras kaya kang kuhaon kay kanako. Anak nang higayo na, nga mamahimo kong kriminal. Raymond! Sige. Apo naman ron. Ugma lang ta sa buntag mugikan paingon sa inyong probinsya. Bisa ka na nung miyabot. Isam kan iniya. Ay, mama ko di ay kini, Sir Hector! Ay, sir! Tama si Raymond o Aluna. Tuwa silang kwarto, sir, na mahulay! Mau ba? Bueno. Inaon niya sila ha. Nga dinhi ko. O pagtuon ko kamong tanan sa bahay ugma. May gamay ko nga salo-salo. Birthday na ko ugma. Mao pa, sir! Ay, oo, sige, sir! Ako niyang ino, si Raymond o si Ma'am Aluna! Ay, gusto nito, no? Birthday mo din ni Daddy Hector ugma adlaw na Elona. Di lang na tamo din pag adto sa inyong probinsya ugma. Ato lang yung atuon si Daddy, kining imbitar ba gito? Sige, dong. Dali lang una tamo ato, ugma. Sa sunod adlaw na lang tamo ato. Okay. Sa sunod adlaw tamo ato sa inyong probinsya.
daghan sa bisita si Rector na ayay. Mo bitaw Jimboy. O puno sa mga datong ilang mga bisita. Uy, si Lia? Asis lamisa nilang kay mulog ni Alona. Ay suod kita ay na sila sa Ma'am Alona. Ay, ug Ma'am Lea no Jimboy na. Ayay ka. Tibaw ka. Nga naman ka? Kana si Alona. Siya rin yung nag-isip na suod silang ni Lia. Apan si Lia? Ha? Plastik ng bayana. Di tinuod nga nakiksuod siyang Alona. Doon na si Dr. Planong patong ni Alona. Doon na tilyang. Jimboy! Hala! Nga na ba nakasulti ka man ana, Jimboy? Ha? Nga no? Mao ba? Muduaw mo sa inyong probinsya, ugma, Alona? Oo, Olea. Misugot naman si Raymond nga maato ko. Gani, siya man ang mitanyag na ako nga mga dumi. Daoy. Doon na ako dati birthday nga, tambungan, ugma da. Pero, sige lang. Maglakaw man ka mo, ugma. Di yun makakuyog di mo siya Lona, ugma, Lia. Ay, may manggod nga, ugma, mga dumi silang probinsya. Okay na, uy. Mga talarim ugma sa inyong probinsya? Oo, unya. Kung tuwa unya dito katong una mong uyab nga gihingan lan og rin eh. Dili ka mo mag-away unya, Raymond. Basi maghimusig mga lakang aron iyang kuha o pagbalik sa Alona. Iya gani na buhaton. Anak na niyong higayon na nga mahimo kong kriminal. Kay patyon ko siya, Lia. Kung iyang kuha o pagbalik sa Luna, di ka na ako. Raymond! Please, Raymond. Ayaw pag una-una og pati. Nagasaad ako ni mo ba? Nga dili ko magpudhi sa atong kaminyoon. Bitaw! Salig lagod ni Alona, Raymond. Kay bisan magtinguha pa katong Rene sa pagbawi kang Alona. Apan kung sa Alona ang mulikay na atong tawhan na, wala ka siya mahimo pa. Manginaot ka ko nga, ingon anang may ito. Aron di ko mahimong kriminal. Di ko mahimong dotan. Kana ang kanunay ko giampo sa Ginoo, Lia. Uy! Abi ko mag-ugma na mahitabo ang tanang laraw na. Mga tulis lang probinsya ugma. Oy, makalagot. Gusto na ko nga matuman ang tanan breaks. Aron ako na makaangkon kang Raymond. Sagilang. Doon na pa'y dagang mga adlaw, Lia. Basta kay matuman lagi ang tanan. Kung naginam-hinam ka na, mas labaw pa ko, Dako na ba kung nahati nga kwarta ni Marlon? Ayaw ka bala ka, Briggs. Usa ka unya sa mabulahan kung kami na unya ni Raymond ang kadayon. Og kanang animal nga Alona, mahimo na niya siyang YB lipas kinabuhi ni Raymond. Mubalik unya sa siyang pagkamusimos na pobre pas ilagang paot. Mulan? Anak na ba noong? Ready na ko, Dong Raymond. Mas mayo noon. Ready na po ko. Okay, mamawat ang daan. Wala daw biyahe pa daw sa inyong probinsya. Dong. Malipay gito rin sila si Nanay Taling o si Manny Brando nga maduaw na sa tanila. Og magkugang po sila nga masayod. Nga may kaugalingon ka ng auto. Og ang auto mo ang gamiton ta. Og ikay mo drive, ha? Okay, sige. Magkamao naman ko mo drive. Sige Dong, ako mo drive sa akong auto pa doon sa among probinsya. Mau ba dahil tiryang naglarga sa ilas probinsya? Mau pa ilang paggikan? Nagluya lagi ka, Jimboy. Anday kapay kiday. Ay, pwede na sa kutuman ako. Ay, baita! Hala na! Ay mo palang bigay lang pagbiya ron! Ang auto ng Alona ang ilang gidel na! Yayang Alona, no? Sigaging matatong ng taling ubrando ba nga makitag pagkukaw to si Alona? Anala, Jimboy! Lakaw na ay! Biya rin sa balay nila ni Sir! Ako ba yung usa dire? Mas imo niya kung lugusan! Oh, Lord! Ba yan ang tiryang? Ano ba, ay? Ako, manglugos! Uy! Wataw na sununan ako, Kung kita ng duhara diri na tiryang, mas ako pa'y kuyawan nga ako'y mong lugoson. Samot! Lakaw na, Jimboy! Ay! Uli na dito, ay! Biya na, Jimboy!
Pasensya dong. Uday, o ginigabot na dito. Mayon ako pagkitaon katong rin Susihon ko, kung abot na maging siya gikan sa Manila. Raymond, Ay, kabala ka rin. Di mo ko mangitag away. Basta, maunong kong gingon ko. Hangyoon ko lang siya nga di na siya magsasamok pa siya mong kinabuhi. Kikis siya na sayod. Nagkunaan na siya, unya mahilom ginig adto sa syudad o makikita ni mo. Kana ang dili ko ikatugot nga iya ka ng buhaton alam. Raymond. Kita kong bugas nang, 2 kilo. Ay, oo, kadiyot kay magtimbang ko, ha? Why gay, kaya ko pa dilata. Sabay ka na. Ano ni nang? Di ara, Kamat. Salamat sa imong pagpalit din sa akong tindahan. Ay! Biliban ko sa itong sari na yoy. Kusto kay palit na. Ay, gikaloyan sa 10 towns, Ginoo, Brando. Agyad. Nay, Baling! Nay! Kinsa man rong? Halalay! Si Aluna ka nang nagpaingon din O kuyong yaang dato akong bayaw si Raymond. Diyos ko! Karoon na barong adlaw, mobalik si Renigitan sa Manila. Pasin mag-abot sila din sa atong probinsya. Ug tunay kagubot nga mahitabo, tali kang Raymond o Rene. Nahitaling! Nanamilit ka, uban ang luha mo. Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat! Ako, gisuwat ni J. Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mantao. Recording editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garis. Dalit ka nato sa RMN.